Nagsulat sa Salmo 18, 1 ug sa 24. Amen. Ngayon sa 1, pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya maayo ug ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kanturan. Sa 24, mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay ug magmaya kita niini. This is the day God hath made, and we will rejoice and we will be glad in it. Amen. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Dios. Yes, Lord. Ipakpan mo na mag-igsoon. Yes, Lord. Pataygon ka o Dios. Yes, Lord. Pataygon ka o Dios. Hallelujah. Yes, Lord. Pataygon ka na mo o Dios. Hallelujah. Hallelujah. Karon ang adlaw. Amen. Bakit sa nagkatsuan? Amen. Hallelujah. Karon ang adlaw sa Diyos. Amen. Karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba. Ibayaw ang atong tambok. Mulukso. Hallelujah. Mulukso, masayaw, masinggit o pagugyaw. Talaan, talay ko ng Diyos. Karon ang adlaw. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdaig o pagsimba. Ibayaw ang atong tambok. Mulukso. Mulukso, masayaw, musikit o pagugyaw. Talaan, gamhanan ng Diyos. Dayon to ikaw, O Diyos na bigamhanan. Mabuhay ka sa aming pagsimba. O Diyos na way kausapan, akong sa kahaturan. Dayon ko ikaw sa way katapusan. Dayon ka, Diyos. Dayon ka sa mong kinabuhi ko niya. Come on, let us sing. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdaig